Ining unang adlaw sa pagpatuman sa General Community Quarantine sa Dakbayan, Sugbo, adunay daghang mga tao nga na-stranded sa kanalanan. Tinitungod kay way kasakyang public transportation ang mga tao. Mga driver sa PUJ mihangyo sa LTFRB nga hatagan silang pagtugot nga makabalik na sa ilang panginabuhian. Ani ang report. Alas 9:30 na ganyan buntag nagatang gihapon ang mga tao o kasakyan. Alas 8 unta sa buntag musud sa unang adlaw sa trabaho, human duha ka buwan nga lockdown. Apan way public transportation nga mahimo nilang kasakyan. Adyo na untay PUJ apan wa mo biyahe kay wa pay pagtugot gikan sa LTFRB 7. Late na, sir. Well, karon first day pa man sad namo nga government man pud, so marag siguro ni consider pa nga madugay o wala man sad nato ni anticipate good nga ingon ani ba nga walay transpo kay in the previous weeks na ara biya unta toy ba. Okay ba nila nga mo angkas na lang mi kay naman akong bana ba. Oh, kay at least maka-safe pa mi. Mabita mong gidi ko. Ha? Pariya ni ron dili ko katabaho kay way sakyanan. Oh, din among office mandawi pa jud din. Kuan man ko, ahente man ko. Special permit para makuha lukas tagiya ko. Balik na biyahe. Sa pagpabusa Dakbayan sa Sugbo sa General Community Quarantine sugod karong adlaw, tugutan na sa LTFRB nga makapamasahero ang public transport kun musubay lang sa protokol. Usa ang kahugpungan sa mga PUJ driver sa mabulo sa Dakbayan sa Sugbo nga tugutan na untang makabalik sa ilahang panginabuhian kay wa na sila'y ikasuporta sa panginahanglan sa ilang pamilya. Sa telephone interview, gipasabot ni Director Edgardo Montealto Jr. sa LTFRB 7 nga unang tugutang makapamasahero ang mga bus. Sunod dayon ang modernized jeep o e-jeep ug ang katapusan mao ang mga traditional PUJ. Apan, magkinahanglan kini og special permit. Ang panawagan yun na mga may balik ang panganabuhian sa mga jeepney driver para makabalik mi sa karsada. Kay usa pa maglisod man sa mga commuter, wa man sila masakyan, di man sila makasakay sa mga bus, labi na yung mga karga. Dili pwede nga mauna ang traditional PUJ kaysa sa mga buses. Okay. Ang atong kuan mo gud ani, ang atong concern is public health and public safety. Tapos rather than comfort. Unang adlaw karon sa Dakbayan Sugbo ubos sa General Community Quarantine din usa sa gilugutan ang public transportation. Apan kun ato makita karon sa kadalanan diri sa Cebu City ni usa ka PUJ o bus ang nagdagan mo ni problema karon sa mga sumasakay nunod silang pagbalik sa ilahang mga trabaho kay wa sila'y kasakyan padong silang trabahoan o padong silang mga Pinoy-anan. Kauban si Marlon Melgaso. Ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.